Ka, ano ang mga dito? Ah, naman ta dan sa Ilocano natin. Wala. Awan ba sila? Followers na dito. Awan ba 20 lang. Maabutan na to. Kasaysaya at may kape nyo isuot na. Ay sa dinto pa'y kayat ni Badong kung nga daw may makibuya. Ay, saan na? Na din. Nagtarnaw. Apa yung nagrangan natin yan? Malay. Ay, isip mo ah. Kakabsat Isip mo dito. live recording drama. Uy, dinto pa'y kayat ni Badong kung nga daw may makibuya. Ay, di na kaya't maray. Iparit na maray. Apay, asino ti umay ko mamakibuya aya. Dakwaro. Umay da ka no makibuya iti buksain inton Domingo. Sa pay plan-planuan, may kanimari ba nang ti umay makibuya? Ay, ngam iparit yung matgayam. Umay kayo mat makibuya. Di pelikula ti umay mi kumabuyaan. Di ngay love story. Di makapasangit nga istorya. Ay na, day tati kay kayat ko abuy-buyan maray. No talo tayo nga buya kada maribanan. Ay, sigurado, agsangit tayo at alaw. Madi, agsasangit. Bad, ay, bad in. Next. Ay, huwag na. Patakit tayo ko. Dibalik ka. Wala naman. Kaputi yan. Payong ka nga nakamutaw. Baka dan ni Ano ma man nagmotor o pag-crudo? awan ni ipag mo na para iselfie No dana. talo tayo nga buya kada maribanan. Oh. Ay, sigurado, agsasangit tayo at alaw. Ah! Ay! Anak, bay ang maray. Damagat to ni Badong ka. Numabalin kayo nga umay ang buya. Ibagam nga ko kumano tayo mo. Mapalimimot siguro. Ate umay makibuya. Tagko kumari tayo mo. Badong Bad Talo mo ito. Namalating. Badong enting. Barong intingay. Okay, tubaba. Tapos sa pag-iwan ng bakas, babalikan ko kayo. Kata ide. Kita ide. Kailan pa? Rosemalin Simeon. Ayan, pizza pa rin. Okay, tubaba ang pala. Nga nangyayari. Nay, nagadumatan na kita manok mo paray. Karakan ko na gito'y paray. Uray ni Kwarong, hindi limabas ang kanya balay na. Nagadumot lang, ti manok na. Eh, kino'y maladay di ay mahiling nga agtarakan. Shout out, kakabsat. Si Talong ang Biboya. Tapos duwa kanya. Dito ay Dan Silocano YouTube channel. Thank you Matt. Dito ay Agbuy-buya. Dito ay live tayo. Dito ay kabarangay. Dito ay TV. Sa Salocano. Anak na, siyempre, isang Ako pa si Koto yung kabsat. Nagadumot lang, ti manok Subscribe na. kayo dito ay DCWT. Eh, imala ngamin kanyak ang mahilig nga agtarakan ni Kwaraw. Ay, siyak. Sana ka makapaado iti manok pare. Eh! Diyak man ang mundo, apay. Hindi ka makapaado iti manok. Eh, kasano ang makapaado ka nga katsinsida mo't adagos. Ayun na niya. Uy. Huwag na dahil pare. Sige pare. Panawan ka pa dito. Tagawin na ka. Ay, mabiit lang. Apay aya. At mo boxing inton Domingo. Ay, umayak man makibuya iti TV. Apay ngomay ka pa lang makibuya pare. Dapat TV ah. Eh, laking kwat nga raw. Ah. Ay. Eh, siya tumot lang ti matakan iti ngato ti atap. Madi. Iti ngato ti atap amang Lagi tuntun. na sampay nakasubscribe dito ay DCWT kabsat. Dito iti pakangagan to. Di DCWT 540 official. YouTube channel tayo. Pistasyon kakabsat. Subscribe kayo. Pero to Ito nga Rosemalin po. Simeon, Kundi ito yung kabarangay Green TV. Official tinatingan lang yung beauty kantanin. Kalo kami ang nakalaga pa. Research sa journal reputaso. Ka-TV Glen. TV. Joseph Binamay. Eh, Kaya na natuyang vlog. Di mo nakakargaanan. Dapat TV ah. laking kwat nga raw. Ah. Ay, siya tumanan ti maktagan. Nga igam iti antena. Oho. Aya. Eh, di ba nang pukaw tumat apukaw. Usa dinaw ti pangiposisyon nak iti antena may. Oh, Panunutag pa ya pare. Nung mabalin kayo nga may makibuya. Hintong Dominga. naa. Eh, masapol pa ilang nga isipon. Ay kituwin na. Na. Nung ngay marugitan di balay may. Kit inaldawom tunti umay. Naa.
You're welcome, Rose Malinsim yun. Duwat ang Thank you for watching. Rosemary Chan. Hello, Ma'am Rose. Wala pa. Thank you, ah. Oh, makitam itaba daw. Kunaken ka abigdot ti desisyon mo agumatang itidakkel at ibay. Apay man nakamali ako na. Kit agboy-boya kami da. Hadangag paisaw. Baraw ken dakkel at ibay. Ang awan mo't si Darenta. Nya. Awan manay. Awan igatan ka. Hindi kalman, awan. Ita, awan manay. Awan nga raw. Ay, agure ka to yan. Bay, anak man paya. Shout out, Ma'am Tumasa, Gumabay. Good morning po. Ma'am Tumasa, umalis ka pagbuyaan. So, wala pagbuyaan. Nalawag dito YouTube. Agaw ka Kami. Agagaw ka mag-viewer. Awan manay. Awan nga raw. Agure ka to yan. Bay, anak man nga agpanulat. Tanya man ang ti panunutaw. Bay, huli magkaagpanulat. Dito ah, 7. Nadala ko. 7. Ay, damo si Sin Ben. kanina. Umabo pa nga na siya. Ang Awan nga raw. Ay, agure ka to yan. Bay, anak man pangagpanulat. Tanya man ang ti panunutaw. Aguli magka. Mayat sa. Mayat kay. Ay, aglisi ka nito pag na. Na. Sa dino ti papanam. Mangantan. Kasano ang mga takit awan mo't si Dain? Aglisi ka, tamapan ko kasarita ni kumpare ngayon, Dain. Dumawat kay ti si Danda. Ha, di ka lamabain. Di mo to pay kaya't apagbuyain iday ti tibet. Nga madanga di pito ito nung mayaklot ko madudang ay. Magasi mo natin. Terus lagi tatero. Rich Tatalungan kid, na si Binti na kumalugan. gagayam. Pare! Parin, Dain! Pare! Ano ba nang gayam? Ah, Sumnikwas, sum. Tibanang. ito na ano. Ni Palibadong. Ay, Ako, Ayun. Tapos ang pa. 1, 2, 3, go. Pare! Da. Parin, Dain! Sino ti agay ayam ije? Di mo't kumparim abadaw. Ay, ada siguro ibagana. Ay, anya nga ta ayam ti bagana. Kating kakasarita ah. Aray! Mamwam. Ay sige. Ay, bakit pare? Ay, Ah. pare! Oh. Umay ko ibaga. Mabalin kayo ng agbuya, TV me, hintong tumingaw. Oh! Mapalit pare. Way, mabalin na pare. Nakapagpanunod ako. Ekit bayat ano kasta pare. Ay, kito na pare. Umay kayong tulad ng agbuya. Rabi ka, jibukseng. Ay, sige pare. Umayak tumakibuya. Umay ka nga umay pare ah. Ekit no paborito. Ipabuya abuksing. Nikluto. Lute. Nikluti. Ay, nagmayat ko matag buya iti buksing anya chay. Around. Nagda ko mamat TV da kapitan. Nadamay. Ay, adamat. Wala man TV da. Adamat TV da kapitan. Nagda ko ma Nya man dyan. TV da nga. Tebe. Likod mo ti pagbuyaan. Ay, nagmayat ko matag buya iti buksing anya chay. Around. Kinodamot TV da kapitan. Anya man dyan TV da. Nakadadaan. Mayat ti makibuya iti TV da tatabado ka. Saan mo't nga nga mabali ni. Apay. Ano ako makapot. Umalis ka pagbuyan ko na, diyan buya ka niya, isukin, umalis. Iso niyo sa ibig, naging talaw. Nakadadaan. Mga nagos. Mayat ti makibuya iti TV da tatabado ka. Saan mo't nga mabali? Iparit na may. Nagkuna nga'y pare da. Sika. Ano di? Sika. Uy. Sika tatabado. Sika. Madi? Bading Sika. full egg. Yan pa yung kayong nag-break. Awan Awan ni. ka. Awan, Hindi ka pita dyan. nag-break kayo tatayan. Iparit na may. Ikaw mga lataran mo lang, ito may uplag mo ulit lang. Sabay. Sabay. Iparit na may. Nagkuna nga'y pare da. Sika. Kat nuuray ka lago ngay. Idi mbagakan ka makibuya kami. Ay, sana kung nga gungot ita. Mabalin kayo, ngumay makibuya. Ha? Namil po check. Ay, umay kami nga rin makibuya itong Domingo ah. Way, umay kayo. Ngam na eh. Agtigad kayo. Kano saan na marugitan dyan na terme? Ay, uwan tatabadong.
Buguan minto pa iti sa kami Pati rupa mi pa ah. Kuanang! Wanang! Nagdatay mo di kongreso. Diyan dati interview na nagano kamera. Ay, katmatay di mayor nga insight. Siya kon. Yan adoking ka. Ay duwa ag plak tweet mo. Ay, ano to? Ag duwa nagbuyaw no saan. Ag plak ni duwa talo pat. Yan may isa. Kalpasan ti Pukseng ang mapanbuyaan da kapitan, datantumot ti mapan makibuya di tabalay da marituyang. Ay, mabalin ti makibuya. Ako na ni Banang gaya. Banang Ay, ang sabi. Sorry Asya kanyo inayaban. Ang kunakita. Shout out king ka Ma'am Nati Ramirez vlog. Dita Hong Kong. Kumusta kayo ta ma'am? Datantumot ti mapan makibuya di tabalay da marituyang. Ay mabalinan ay ti makibuya ije balayda. Mabaling ka naon. Iparit da ngamin ide. Saan mo to aliplipatan, ti mangitugot iti panyaw, na makapasangit to ti buyaan tayaw. Apay ngay apan nyo ti itugot ko. Tuwalya ko nam Ay, managsangit ka ba't gayam na kibuya kay di drama. Ay uwin mare. Ay uray la mapuspos jay tuwalya. Gapo iti ado aluwak nga agarubos. No siyak ti agbuya iti drama. Shout out iti agmay mesa ngam loyal nga viewer ko. Ni Ma'am Bergie Pacloy. So loyal na buya. Naka-on na Ang computer. buya ni Ma'am Bergie Paklay. Ada dyan ito yang ni oh. So dati Hi ito yang. everybody. Hello Auntie Kuanang. Hello Auntie Banang. Hello Uncle Karog. Hello Tata Badong. Gusto na. Gramahan. Drama kan. Ay duwa to mo kayo. Isumay. So yan. Ado ti umay. Ito may buya ti. Buya malamdaman dito bala. So yan. Ado ti umay agbuya intud madamdama dito balay. Manuda. Basta duda. Umay agbuya ni kumpare ngenteng. Dakwaraw kay dagiti tanaw. Talaga nga aduda. Ay kit aduda. Sa pagpigadam ida. Apay. Awan ka aya inton madamdama. Awanak, ada papanak. Sa dino ti papanang karabe ay. Papanak nagdiskarte ti sida inta. Ah, Nauma ko agsida ti awan. Intun bigat. Naskin nga da sida inta. naumakon nga siday. Naumakon nga wan siday. Nauma ko nga sida. Ayun. Nauma ko nga. Awan siday. Sorry apa? So, agsida iti awan. Nauma ko. Ay ko namlaang bayan. Malaking Nauma akon nga mangan itin na po'y kanagsida itin na po'y. Oo, may agsida iti awan. Papanak nagdiskarte. ti sida Sige, inta. sige. Ah, Kanayon to magawan laki masidan. Intun bigat. Naskin nga da sida inta. Dahil lang arunag. Awan titong palag ka na kayo. Lalabak. Yan, lalaki lalkwar. kwar. Isa din ni Kapitan Inteng, oh, di ay. Adaman ni Nana Banang, isumot da ito. Dito mo ni Chip Quarog, oh, ito, naka-red kakabsat. Ni Nana Tuyang, adda dito, Badong. make up, oh. May up. Okay. Ay, uray nak mo ta, Chief. Panawan nak mo to kay rabiin. Dara sama. Nagbuntog kamot nga minamag na. Jesus, mga Mangrugin ti buksing. Sila ti Buksing. Buksing. Magrugin ni bukog busing. Kinabak-tabak naglayman ni pare, ah. Lamang latag ko. Lamang latag ayam. Managayam ita dapat. Oh, matray pa. Dara sama. Nagbuntog kamot nga minamag na. Mangrugin ti buksing. nagsipnit. Mabutan kayo tinasip nga. Kaya dalal niya. Parang takam kiti timag na. Magmag na nakakuraw. Daytan sa mo di bagbaga dawet di day. Wait, hindi asasawang Mike. Tao dahi ta. Tao aya. Katno ni tata ba dong dahi ta? Ay, sumugaya. Kuna no kapre. Tata ba daw? Sa dino ti papanam katrabeng. Ha?
Ay, di talaing. Alain kayo nagbuya. Kung tata. Ha? Darasong namin timag na usay. Paltakan niyo, tanang rugain. Huwag tataba daw. Nay, ada kayo magamit ito yan. Walang kail. Sinambut mitirugi ti bukseng. Sumit gayam asaan dakon nga inuray. Madla maladaw. Ni Rosemary Simeon, ti Manday Loyal. Good morning, Kailan. Ma'am Dayo Miligtaw. Ay, dani Ma'am Dayo Miligtaw ah. Nambut mitirugi ti bukseng. Sumit gayam asaan dakon nga inuray. Maladaw kami nga ninay. Alam na, agtugaw ka ng kail tagbuya tayaw. Uwan na. Danugam! Kasta! Tira! Danugam! Nagmayat tiyag buya. Nagtagari mo na ito yung usipin. Ibagaman gulay man. Sige, tira! Agulay makakanusay. Nagtagari ka. Danugam! Liphok! Rethok! Kasta! Woo! Saan na matakaya ti sumarte ang kail? Kasano ta makabuya nga nung natagari? Sige! Kayat mo Tira, tapagsarte nga ang kail. Sige, tira! Ay, sige. Masakit. Sige! Marat! Danugam! Di ka agatras! Abante! Danog! Woo! Di ka pala sumarte nga. At niya. In-street ko ng kail. Si Marda nga eh. Ay, makabuyatan. Uy na. Agul-uro ka eh. Pira Rios. Hello, to Margarita. YouTube. Data pare kanya, may YouTube. Hello to Margarita. Hello, Ma'am Liktaw. Hello, my Kumusta son. Kailan? May message baby. Ay, nagmayat ti agbuya iti TV da pare ba daw? Anya, wala. Unyar ng kail. Iti tinanog di nakalabaga di nakangisay. Naplata dagaos. Naplat ay adagos kano saan? Ay, sana ya. Dalis siya na di danog di kalabayan. Kunak man no naplata dagaos. Di kaduam atanaw, ani usep tinaplat, iti ni street mau. Ay, unang kail. Kasanaw. Nakatagtagarimat nga rin. Di in-street count. Ay, saan man aday tanaplat, kas kada ini-straight ki pagsasalitaan nyo. Ay, pagsasalitaan nyo. Pagsaritaan. Ren mo pang luda ako maisok. Pagsasaritaan. Thank you, Kailan. Talang man nga nakalibas kami nga live. Naglibas. May isa lang din nagpakada. Si Mabis kami. Tagtagarimat nga rin. Di in-street count. Ay, saan man aday tanaplat, kas kada ini-straight ti pagsaritaan nyo. Anda na pasamak, idirabe. Anya mo day ta kumaan na pasamak ngay. Ay nainteng adda manok mo ang mapukpukaw. Ha! Kasano nga da mapupukaw? Adda nga rod ng takaw iti manok idirabe eh. Sas, Anya, dagiti manok ka. Nakaw! ay sigurado ka iti day ka ngay bagbaga. Ay ingka ngamin bilangan no saan ka amamatay. Bilangan man iti 1, 2, 3, 6, 8, 9, 10, 30. Ang kail. Eh! Talo ang manok ko titinakaw dahi dirabe. Talo, anya, talo. Nagkatumot tinday taka. Napangag sangit ka matang kail. Kano natakawan nakmat iti chicken. Kaya't masaway. Nagpadata natakawan iti manok ang kail. Oo. 5 ang manok ko titinakaw na. Makapasangit. Napantalang nakibuhay ni Bukseng. Natan ng takaw ka dagiti tarakan ta. Sino nga ta tinagturo na nagtakaw ka na iti chicken ta. Ay unang kail. Sabat minitata ba dong idirabe? Ha? Iso nga ta tinagtakaw ka na iti chicken. Thank you, Margarita. 5,000 viewers. Ay, may sa kanya. Ay, Malamang makakanta niya. Mayumi. Makanta ka niya. Makatamin.
Masidam amin dagita manaw. Apay kiti na saan ngay. Kunak man no may salang titiliwang. Apay anagadaw. Ginulpi ko na. Kasi anak nga subli-sublay. Makabandog magkay. Ti umuli ija inaladan. Maamwanda asi katinangala kadagita manok makita. Mamwanda, numapan munto man isto istoryahin dita. Pamigat na dahito'y upa. Pangal daw mo dahito'y kawitan. Pangrabi mo dahito'y kalak. Kalak patengel. Amaw, nung pamakalay. Uy, panumbuyan. Lakyan. Lakyan wano. Manang kwanang Nixon, Bayan. Pamigat na dahito'y upa. Pangal daw mo dahito'y kawitan. Pangrabi mo dahito'y hey, yak amaw, no pamaklay dahito'y, no panumbuyan. Ako na. Panumbuyan na manok. Panumbuyan o lakyan? Panumbuyan. Ano pamaklaan. Girl boy, bakla to boy. Girl boy. Ay, Mali eh. England ka mo na. pamaklaan wano panumbuyan. Tawanin ko lang. Ano yan? Amok di kastan na di pagay. Good. Di akas din. Ito, di horizontal. Vertical. Pangrabi kita mo dahito'y, hey, yak amaw, no pamaklay dahito'y, no panumbuyan naman ako. Nya. Bankwan. Ban ay duwada lang tayo. Bankwan. Ay, payla kaya't ti mapanagbuya iti TV di tapalay da marituyang. Nagbabawi ka na dagos. Ay, mapukawan kaming tumanan iti taraken. Kano pinabayaan ni Kapitan? Ha? Shout out sa taga Ash Ishiling Pugigaraw, Cagayan. Manan. From Tomasa Gumabay. Thank you. Linton Guzman, shout Mapukawan out. kaming Guzman Family tumanan iti Kaibigan. taraken. Kano pinaayapan ni Kapitan ni Kabadong ijubaran hall. Kaapay, Ado kano tinakakita ani Kabadong ti emol ije inaladan yo anangala iti manok yo. anya, Uray ije inaladan ni Kuarong. Inuli na madlaan. kastagayam. Ay, nasaya at mat, no kasaritan ni Enteng ni Pari Badong. Tarno San Juan. Wan, talo kami nga nag-live, Ma'am Dayome. Out, idol. Guzman Pi- Family Pinadas may mante, Kaibigan. ag-live nga talo. Barang hawan ti Marios, akada kami. Anta ko na nakit, apay talo naka-live ba na? Ay, nasaya at mat, no kasaritan ni Enteng ni Pari Badong. Tapno saan nan nga ulitan ti agala, iti saan na ataraken. Bad in. But in, Shout out ti Bad- Guzman Family di Tabigan. From Nasino? Lindog Guzman. Nasip nga dati ba? Jeffrey Tabulak Linobrak. Ikat ano. Kuya! Kandak mga Ay, sir. badinting na. Watching from Balingaforia. Oy. Ay, good morning. Ganda kaluya. Kuya, idol. Yan si idol ko. Uy, Naid. Uy, Naid. Siya akong tinangala, kadagiti manukyo kundi kwaro pare. Aminat. Siya ako. Na amin na, kitni. Awan pa dinamdamag ko. Agsasao ka na. Kasana. Kit. Makapakonsensya mo nga min dahil panangiming. Panangming. Ay, turut. Ay, makaduwa. Ay, malpas pa din. Mabalimot ang cellphone mo. Agsasao ka na. Page. Kasana. May sama ka. Dinamdamag ko. Agsasao ka na. Kasana. Kit. Makapakonsensya mo nga min dahil panangming mo kanya pare. Na. Agtagtag dagiti luam. Akas kala. Kakase. Aray. Ah. Nyangan. Sukatan dagiti manok kuno alak jay tibig. Tay sulti sukat na. Ay, sukat lagi nabot pare. Ah. Unay ka matin. Alam ki ida, JTV may kinituyan ka. Awan to natin pagbuyaan mi pare. Saan kami to? Makibuy-buya. Tibim. Nakikatin. Ang mga no, agalakan tumanan ititarakan mi chicken. 100 stars from Malu. Pau! Brian. Po, destar ni paring ko si ba? Takay. Pansamat yun ah. Taga Jenny Kobe. Hey, ma'am.
adoptibius. Aghilo ka kanon tito yan. Angkal. Aghi. Hello, everybody. Shout out ko ni Ma'am Dayumi. Shout out kini Ma'am Dayumi. Dayumi Liktaw. Dayumi Liktaw. Okay, sige. Agalang ka natin. Ay natatabadong. Agaramid kalata itinasayaan. Tapno sa anda ka, apaayaban di ta barangay hall. Nadaydayaw kalata, no nasayaan ti aramid mo. Ala sigay! Diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Paklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman ka rin, iting kay panagdangan. Okay, nalpas nga rin ti Maysa nga script kakabsat. Kaya isaram no mi manan di Maysa. Hello na natoyan ko na ni Ma'am Dayumi Liktaw. Kaya yan. Hello, Ma'am Dayumi Liktaw. Kakaiso na nga nakabreak sa ni Ma'am Dayumi Liktaw. Kada jay Hong Kong sa tena. Wen Hong Kong. May kamang ijay ayan medyo nagilyan so nga kailyan tawag ko. Shout out man kini Kyle Ignacio dita BJH Kompa. Yes. Hello, Kyle. Ama mo na kadan dito ya. Karubal nga ubing angkal. Ubing nga magtrabaho? Nag-eskwela ngam nalang ngagdengag drama. Ay, lalaki. Ano tawag na? Ante? Manutaon na ni Kyle. Walo no siyam. Ay, grito. Shout out Ma'am Ay, Vicky, great. Kabading Basta. Pescador, dita Nagilian La Union. Watching from Nagilian La Union. Ay, Ma'am deng- Vicky, deng- Kabading Kapitan Pescador. Enteng. Thank you for watching, ma'am. Ay, agdeng. Pinoy speaker. Enteng bad. Enteng badung. Man, isbuak man si Basit. Tigbadong manin. Next manan nga script kakabsat. May isa manan nga da istorya. Nagiti sampai naka-subscribe ako dito GCWD. I40 official. Gustamat dito John na reputasyon. Sama di Jonah, madiagi promote ka. Oh, naman yung sama kapila man. Agapil ka. Ay, mismo pa yun. Papagkadya sarili nga YouTube channel. Manghag mat dito. Maapil da nga duwa. Ay, wala ka. Pati di. Ay, kaya sa asin ah, malis kayo. Nasa gabat dito YouTube. Nalaw-lawag. Umalis kayo. Umalis na gandam. Biro kanya John na reputasyon 2024. Oh, yun. 2020. Bumbuhan ka na, bumbuhan. Ang ganda review. Ngayon na ito pa rin nga, Jeepers na mo na ito. Jamat tayo may makaranda ID. 6884. Umayak ba nagreklamo dito yung barangay hall pare? Mabalay. Pwede ah. Apay, anya ti reklamo pa ha? Dagita man tricycle driver. Ilikar. LA car. Bagak to pala kami. Reklamo. Malida. May sama na ba? Nagkindik nga rin na yun. Ada doon Facebook. Ada doon Facebook. Dagita man tricycle driver. Ireklamo man ida. Da. Sino at tricycle driver ti reklamo pa Ay amin da pare. Ay, amin na. Karaman ni Kuarab. Nag-adudan ka. Ay, apay. Anya ti basoldakan ka? Sanda amang iti barya. Barya? Apay nga, di da ito ti barya pa Iso nga ron nga reklamo ida. Baya. Kasaritak ida amin. Amin da pare ah. Uy! Saritan. Ibaga masyak tinagreklamaw. Ibaga. Amin da. Say bads. Daktal mo, tibagbado mo ng tay. Una tanong nga obvious day. Ito na next. Pito nga ko na ng kalparo. Ito na next, agpadait ka. Tawan ti large size, XL. Day to kwan. Bridge to. Pasadya. Napan ka nagreklamaw ije barangay hall.
Wide, sana yan, kayong bagaking ka. Nagbasit abanag, mapan kag reklama. Anya, nagbasit abanag, kat amin da. Ay, mali ah. Si Kamo na na. Kat namin Banag kat agad. namin. Ano nabapas na po? Nagkikinada. Ito ka pa na. Nagsyam. Ay, okay na kasama. Nagbasit abanag. Baka nakibuya lagi ang amo na yun. Sweet Scorpio. Mapan kag reklama. Singapore. Anya, nagbasit abanag. Kat namin adon, asaan da nga inted ti Bariak. Tunggal agloga na kiti tricycle. Saan da nga itad ti Bariak? Baga mo tingin ka. Asaan da amang tayo di ti Bariak. Apay ngay, asaan da amang tad iti barya? Ay, kat kukuwadan ah. Igatang dan ti arak. Ay, ti arak. Ti arak. Tinting banang Nixon. Mayat di medium di bay pa yan tayo. Nakasukot di ko na. Mayat di nga i-release na. Nakasubo di sir. Di kamera na mo na. Natabaro no Apay, labasa nga ida Imbo- amang tad iti barya. Ay, kat kukuwadan ah. Igatang dan. Iti arak nga inumunda. Inararad mo pa kung may cellphone naman. Win, mabalik ako. Ay, imay ka din ni Kwarog dito'y balay. Ay saan pa'y may ado nga binti pasaheros ita. Iso amayat ti agpasada. Saan na pa'y siguro ang masangot ti umay dito'y balay. Eh, kasarita ko ma. Ay, may nagreklama o ni pari ba daw? Inreklamo na ni Kwarog. Ay, saan laan ni Kwarog ah? Amin, a tricycle driver. Kaapay ka no. Anya ti basol dagiti tricycle driver kon kuana. Saan ka no amang mangtid na kita a driver iti sukli? Na. Ay kat madi ang agpayso no kasta. So ano umay to ni Kwarog dito yung balay? Kasarita, may papaniti dayta. Hermes, para sa daan. Lalaki ko. Ano istari? 100 pa rin staff. Kulang ti kuana dayta mari piso. Ay, $1. Sige, may kaya kulo ganawin. Sino ti Dagan nakapila? sa heroes tip. Santa sumarsardang iti palagpailit ah. Makipagkat man may Yan. tiyandak. Kaya Pati mapagkat. kwarta tayo ah. No kanaan na kaso diti pa sa heroes. Angan, mabisina kaon. Sino nga ti nakapila? Kas lamang ruging nga agasok tayo ta kusina. Ay, ano? Ni pati ni Dr. William ang agbubuya. Dr. William? Di ba sa heroes? Angan, mabisina kaon. Oh, kitaan. Ay, pakibangka man dahil kayo karga. Ayun. Wow. Agarunin ni Antibanang, mangruging nga glutaw. Ha? Nagbanglo ti mga awat ko ngay lutluto na, Chip. Nga na. Ay, mapanaksan di tabalayda, na mapanak makipangan. Ay, nakaon. Yeah, dan natay. Wanang Timpaw ije bye-bye nga ako. ubing? Ayun eh. Kano? Jay. Kaano rin tangkal? Kaya pupus Parang lang, toy. 20 minutes. Sus, ano ba isis mo? Patay nga tumpaw mo yan. Ay, natay kami. Mundo na to katumpo. Yan, sasangit lang. Agudong ka, Maray. Wan maray. Di ko mabadong ko. Masadot ka na. Siyak to, pati agudong iton bigat. Inakagatang itilakaw. Sige, tamapanak nga rudag. Sambutan, dadamay sa tricycle nakaparada dita paradaan. Ado nga ti pasaheros ita. Wan maray. Lalaki. Amom ti pangitulodam kanya, Jaw. Amo ka, itulog kayo di palengke. Di mo pa'y damagan. Kaya damagag pa lang. Kat nakaigam kayo ti basket. Kawata ngayon kag palengke. Amaw nga ijay gate tao ti pagdisa aga. Ijay aya, Idi saagnak ijay paglaklakwan iti kalalakaan. kalalakaan. Sa dino abanda na ita. Makita, di kanto mga minagdamdamag. Ijay ung-ung-taw. Ay, ijay. Kat no puro nalaes. Ito nga nalakata, puro nalaos.
Turo na laes, kas kada nalaylay, tila ako na itinay niya banda. Igay Sa amin po taw. yan, sir. Ay, jay. Kat no puro na laes, kas kada nalaylay, tila ako na itinay banda. Oray, takalalakan nga raw. Sige. Ijay nga rin, tipang ituludakan ka, nana. Nagdamag ka nga na. Di nakilablabos Ako, lalaki ito yan. Pare, shout mo kanon ka. Shout, Sweet Scorpio. Sweet Scorpio, shout out! Kapitan Inti. Shout out! Sweet Scorpio. Di Hong Kong. Ada sunod. Ijay Hong Kong. Ay, Ay, Singapore yan. well, Singapore, tama Ay, mo Singapore ka. Sorry, Ma'am Sweet Scorpio. Tila madada ka amat. Sinahin ka matulog di pitsabot. Why? Sabi listener din eh. Watching from Quezon City. Thank you, Ma'am Sweet Maribel. Scorpio. Nana to yang, at datan dito yung gaito. Dito yung tiung to. Dito, di ayan ti kalalakaan alakaw, John. Bumaba kayong arudo na, katiyawat yung tibayad yo. At to'y tibayin tay. Thank you. Nga tingkel, Thank you taraglugan kayo dito yung tricycle ko. itad mo nga rin di barya. Saan ka nga ang thank you dito? Hello sir. Hello, sir. Sama ko na yan. Thank you for watching. Tagaya mo suklim. Manunganin na ti suklim. Kwenta ang pailan, kaslasaan ka nag-grade 1. Nagwarak iti grade 3 na natuyang. Itad mo nga rin dyan ti barya. Tagbuyo tingin ko na. Tahik nga raw, namanutitid ko kan kaabarya. Ay sus, nagkapoy kan aya. Baintay Dali kay ka na nga po. ko kan ka. Ti pamasahing agpailay kot kinsay. Wow, yung kinsay. Angam no senior citizen akas kanya. Adda discount na. 5 pesos ti Hey, discount mo. hey, hey. Iso abaryaan na iti kinsay. Abay, kinsay. Kag iso Di harot ba na yung bibuya mo? 160 timay sa bulan mo. Lino ko Ah, na. Shout out Mama Ivy Shell Dagwat dita Kalinga, Apayaw. 5. Di ulag ka, di pa nang Sir, shoutout Bukaya. mo. Wala na ni Ma'am Sweet Marivi. Scorpio. Kalma Isla. Thank you for watching. So abaryaan na iti kinsay. Abay, kinsay. Kag di ta nga rin ti kunta. Manimit manugiak mal. So abaryaan na iti kinsay. Abay, kinsay. Kag di ta nga rin ti kunta. Ay, saan malugiak Ay naaldawon, nalaylay to amin nun alako da. Jak pala ito ti bariyam na natuyang. Na, papanam ngay, Inak pa pasada. kaano nga itod mo ti barya? Winta pa inumanuti itad ko keng kabarya. Ay, oo na yan. Shoutout mo kini Ma'am Rosemary Banikid. Toy Badong. Banikid. Shoutout kin ka Ma'am Toy Rosemary. Toy Badong. Bridge it. Ay nabadong, pudno timbagam. Talaga asaan da akayat ni itod barya. Anya! Ayun ay kamitay. Akay, talaga Shoutout asaan Ma'am da nga. Rosemary. Saan da Kumusta itod kayo, ni tita? barya. Thank you kadagi Jay nag-share Jay like tayo paki-share you. Ma'am Sweet Scorpio. Pudno timbagam badong. Talaga adi da itod ti barya dagita tricycle driver. Kunaking kakay. Iso arumbang lang di inaramid nga inreklamom idakin ni kapitan. Ang amjak ambaw. No kinasarita idan ni parenteng. Rumbang lang akasarita na ida tasaan amabalay ter aramidin da. Inton masabat ko ni parenteng. Damagat. No kinasaw. Sorry ako. Nya na ganan di mixer ko nga di nagbukugan. I mix. Mga Mga tadoy fix na Nag-live back ko may Jay. Nagdan to siguro. may isitan to diya ma'am. May mula din. Sponsor. May mula diya ma'am. Bareng adan to ti ko. Maasi kanina na to yung mga kati. Tasaan amabalay ter aramidin da. Inton masabat ko ni parenteng. Damagat. No na aksyonan na. Madilta. Malita. Nawala. Talaga kurang sa tumirin dati ah. Reklam. Microphone ko. Lotokan pa. Nag-live back to Noda. Tasaan amabalay ter aramidin da. Inton masabat ko ni parenteng. Damagat. No na aksyonan na. Reklamo. Malag luto ka nga rudang tanabanugak anak ipalingkay. Nabanugak lang nga rudang. Di da pa intad di barya. Ay, makapasakit ti ulaw. 1 in. Kasal mo matintag jacket. 9. Ihay. Nagingi na magamin di ko ang microphone mo din. Moderator. Kwar Ay and Manang- moderator. Adas moderator. Ilang pala Bridge ito? 9.
Ay na, nagimas talaga ti mga nito'y balayuan tayo. Amok ka nagluto kayo iti adobo manok. Na. Naawag ko, iso ay mamaya ka dagaw. Ay, di mo mat ibusan amin ti siday na kwarog. Magibati ka mat iti para kada kami kani antem. Ay na, bye-bye am kadilaan. Masapol amangan iti adaw. At no ada pamigsana nga agpasada. Wad agam ibusan na mutin amin asidain. Kitabi. Subo. Lip in red. Di kwarog. Agagas ka mat Saan na masapol na itanggal? Naata malipatan pa yan ti agagas. Bye-bye am man nga men. Ay, nung ay mais palan, di basol ko man sumarot ang pagintinayadag ama. Kendo, ano ti matay ang mais palan. Nanda. Oh! Ay sos inking. Naispalan nga paison. Ay, pagpagong tibukot na. Ay, sige. Pagpagag akas to. Oh. Ha? Na, Anya nga dya impugso na. sus. Matlok puti manaw. Naipugso. Ay, dapay kawat na. Ay na. Mayatan ang gay. Mayatan. Ituloy tayong timangan. Daaw to na. Ay, nabsog ka lang nga rodin. Tuloy pa ilaan. Ay, kakidi sa lasalin. Danas ka na pagtungtungan ta itong madamdama. Diyak pa'y nabusog ang gay. Ay, saan? Nabsog ka na. Abang mo timbagakan ka nabusog ka. Ha? Ay, sakti mangibagbaga. Ah, Ay, nabsog ka. Ala, kaya salas na sumaruno ako. Miss you, tatabadaw ko na ni Sweet Scorpio. Miss you tao, Ma'am Sweet Scorpio. Ay, agtugaw ka kwaraw. Walang gay. Kanyaya ti pagtungtungan ta. Ay, inreklamo na ka ni pare ba daw? Kanya ko matibibiyang ko iti day talakay. Anday! Di mo pa'y kalunkunan ti panganan. Na Mga anak pa yun madamdaman. ay, inreklamo na kayo at tricycle drivers. Kanya ko matibasol may kanukuana. Eh, diyo kanumot ititibarya dagiti pasaheros yaw. Kunay na day ta. Apay ngamin, diyo ititisuklay. Kung amin na kay. Anya akwa. Naskan pa'y laya nga ibagak ti rasaw. Ay, una. Reklamo nga raw. Di sumbatan nyo. Ba't kuan? Kuanang! Wanang baro, tiyo. Wanang toray. Woo! Ang ong-ang-ing. Ang ong-ing ah. Ni Kanta ni Bob. shout out Ma'am Win Bors. Ay, Borsi. Win Bors. Ni Ma'am Winbars? Woy. Sino siya na? Ni Ma'am Win, iso na. Yak gama mo. Baka sergam na to. Badong. Ay, wala. Wingas siya yan. 11. Uy, ada nang third iti dakil nga bangka. Marikwada. Nakasarita nga tan di parinting. Dagiti tricycle driver ngayon reklama. Nakasarita ka nun ni Kapitan, ni Kwarog. Kahit nagpatinggalaan dita. Saan ka madanagan? Siguradong aksyonan na dayjay. Mas kailangan nga aksyonan na. Kayat ko nga aksyonan na nadagos. Asa? Ay katurayo matagdalan iti proseso. Ay awan ti proseso kanyak mare. Amin na reklamo, agdalan day ta iti proseso. Apay anas kin nga idalan na pala iti proseso kay. Pampatid duglang day ta prosipos. Pusipos. Ma'am Vicky, kabading piskador. Taga nagilan mo dito. Ni mga. Vicky Kabading. Ay, kailan nga ni Ma'am Vicky kabading. Rosario Dagasda, shout out from HK. Ayan, thank you for watching. Umay ka ti Lunes daw ang recording may tag shout out. Lunes, Martes, Kung dito, kantaan. Dito lang ka na. Nga idalan na pala iti proseso nga. Pampatid duglang day ta. Ayan. Nagatidog may isang page may sexy na pare. Pakishare. Barbers, di pa nadaan. Ako. Ay, wala tayo. Share yo lang tatag ito nga. Kakadwa! Umay ni uncle ko dito para daanin ton madamdaman. Kapitan. Ay, wala. Nay, si kanay ta check. Ay, sakmat lang Unsa? Tap. Aganad ka ti pandangan mo, guwapo ako araw. Kuna ni Ma'am Sweet Scorpio, pare ko araw. Umay ni uncle ko dito para daanin ton madamdama. Kakadwa! Ayan. Tapay Nagpaiso. ko umay dito. Umay nagpaiso. Dito na, chip. Natarami doon na. Inreklamo da tayo ka no, ni tatabadaw. Dapat ay. Reklamo na tayo ka na. Naglaimot na itang nagreklamo alakay. Nagrasunak mo ta. Kanya kayo tinrason mo. Natay tan ni uncle ka.
Good morning, Kap. Nakasagana Good kay morning, amin eh. Wag up. Kasagana kami. Balaidan niya, Kap. Itay pa lang ha. Tayo pa lang Kap. Umay na tistingan. Hindi kinalaing tayo ti aritmita eh. Nga pa iya. Okay nga eh. Ano mo? Tapay nga. Bagak nga raw, da medyo nakapoy tayo ti aritmita eh. Hala, nakita ti kinalaing yaw nga kwenta ita. Makita yun dahil kwarta nga igab ka. Peke abay ti pisos na ita, Kap. Ikin sa mga peso pa. Na kayaw. Sabi nga katawa kayaw. Ito na kayo kanaw. Naglugan na dagdagan dito ka. tricycle ni Kwarag. Di tabay mo karag-karag at tricycle, tinapili mapagluganan, Kap. Di tricycle ko, ati pilyam, tada pintas. Example lang na ito ibagbaga. Ay, example lang ka na, oh. Ayan, Sige, dugod tayo. intulod nak ni Kwarag ijiili. Manaw, tinaskaan nga ibarya kanyak ni Kwarag. Dos, kapitan. Wag, 2 peso. To. Natagbilang ka pa lang mat Kwarag. Naguray ka, okay. Malaya, iti pinartakan na itaw, eh. Kurik te sungbat ko. Kurik ka dito sungbat ko lang pitong eh. Awanan, Guwapo ko arog ka no. Pinagbalin na Katipan na ng nga. luong ti kakot. Nagkito at Kurik tinapaspas ka, ng sukri. okay. Malaya, iti pinartakan na itaw. Kurik te sungbat ko, kapitan. Dos ti rumba nga may baryakan ka. Pisaw. Piso ti barya mangkay. Ay, kapoy kaya talaga iti arithmetic. Apay arong ti sungbat ka, oh. Rung kay adwa. Rung ano? Naskin sa gagsubli kayo iti grade 1 ah. Ay, isa ko lang kail. Suruan na kami langay. May gadal na pala. Uli dito'y parada, ti pangisuruam kada kami. Ungang paiso, kapitan. Okay. Mga lakay ti blackboard, kancho. Na ah. Toy ba? Naidam mo na ito iwan. Papartak nga agsubli. Nalubat sa... nalubat. Ay, nalubat. Sumula na yun ang tayang ko ni nagsanga po. Tuyang banang. Toy ba? Nagbalimot ka nga. Nagsweldo ka mara niya. Awan. Damo mo ngayon pagpakita mo di kanya Bilang $100 $28 ko din. Handing $100 pa sila ka. Awan. Magingay-bingay. Awan. Ura ipakita ka niyan. Anya nakahol. Tayo. Nakahol. Awan garong. Hindi violation mo nga din. Na-restrict ka, pinag-zero na. Anya nga tinaka-restrict ka. So DJ nag-reos ka siguro. Ibaga ka nun sa iskanan na ka. Duatan tay. Oo. One, ante. Tungora nagsasaw ta. Makukuha. Ngam di page sa ampay. Awan pa. Ada pa mo. Awan pa. 60. Apay. Ora. Apay maray. Anya ti aramiden ni kapitan di ta paradaan. Ay na sursurwan naman dagiti tricycle driver. No kasano ti agkwenta. Nagkwenta lang, di da pa'y amaw. Dahi tangarod ti pagkapuyan da. Isumot lagayam nga agrekreklamo ni Pari Badong. Asaan da nga inted ti Bariana. Ay, oray siyak maray. Saan damot nga inted ti baryak idi na minsan anagluga na. So ati makagapo, maminsan. So ati Nalabi. makagapo nakapoy da. Back to zero na. 0 point. Saan damot nga inted ti baryak idi na minsan anagluga na. Iso at talaga anakapoy da nga agkwenta. Wan, day tamot ti may sa naglawkaw. Ay kat bareng masurwan ida ni Inting tapno awanin ti mangireklamo kadakwada. Naganos kat ni kapitanan, tasuruan na pa'y laida. Lalaki kwar. To zero na ko. Lalaki. Hindi page mo data. Hanggang di personal mo. Awan pa lang. Ano yan? Dapat yung nagrugidan. 0.3. Hante. 2 minutes. Ay, Bridge 0.0 rewan 5 piso. makanda pa na compute. Ano dito? 0.10 manungan. Dos. Nagkatid. Lalaki, kwaro. Si na dyan. Lalaki kwaro. Ay, magaling man. Pagpakilo tayo. Okay, guys. I-research sa dagiti zero. Purken. Maya ko. Mas kumatik kanina. Please me, Sir Meta. Nagmayat tiyagdan nga kini kapitanan niya, Chip. Naglaing nga mamangisuro ni Uncle Kao. Naglaka nga awatin dagiti palawag na. Kas di gayam ti Maynos.
Pisayam gayam. Ketuain. Abay. Itamlangan na amuan day ta. Chip. Itaklangan na amuan. Abay. Saan nga insuri ti maestrayo ite? Insuro na. Ngam nagabsentak ite. Ay. Isuro mo talaga madi mo amua. Sika nga, Chip. Amom ka ti addition. Naglaka. Dahil taday pag nayunay. Ay, naglain ka gayam, Chip. Sigurado asan ka nga absay. Idi insuro dahil tati maestrayaw. Kuan bad. Kanang! Ay, siya. Badong. Isa ka gayam. Olas dito. Exacto na. 15. Kaya man ito nga swerte. Nalupa. Nabannog ni Kapitan anang isuro kadagiti tricycle driver. No kasano ti agbarya. Mano atawindan na kita tricycle driver. Saan da pa'y gayam nga amaw, tagbarya. Kita, agadal da pa'y lain. Ada aya mo tilin na kayan. Lan na kayan. Kita da. Ang kalagyan di result niya. Saan da pa'y gayam nga amaw, tagbarya. Kita, agadal da pa'y lain. Ada aya mo tilin na kayan. Wano binakatan iti panagadal. Ay siya, amok amin na kita. Isungay di saan da ka binaryan. Nagreklamo ako na dagaw. Ay kat sapay kumaata iton sumarunong aglugan ka kat baryaan da kan. Ay, singilag pa'y dagiti barya ka saan da nga hindi kanya ka. Amob no mano amin dagi jay. Nalaing ang agkwinta maray. Ah, Saan da ka mamaysaan da kita. Pinaktumang kidaglugan manay. Padasag man mo amo, dagi agbarya. Korban. Daw, nakadanon ta dito ili, tataba daw. Wait. Atoy, ti pasahay. 50 man ti kwartam. Baryaan ako na. Darasay. Mabit lang, tabi lang ti pagbaryakan ka. Amam, naman ti ibariyam dita. Amo ka. Mabit lang. Sa akong ti agkwinta. Para king ka. 50 day ta kwarta. Minus 15. Minus 10. 10 minus 5. Ulaon na magtataba daw. Ti bariyak. Sangagasot. Ha? Mala, ikanakon. Iti sangagasot. Apay nga sa mga kasaw. Ay basta bangted ka. Iti sangagasot. Darasan. Last scene. Ay, agreklamo ka ba nun, pare? Why? Tasan dagayam ngayon ta, Jibariyak. Ay, kasanukit ulawang ngamin dagiti driver. Ah. Kaya't mula ida mamaysan. Ay, aga samot day tabaryan da ka iti sa nga gasot. 50 pesos ti kwartam. Di abonado da pa. Aya. Ay, pasensya ka na pare. Nakapuyang namin ka, iti arithmetic. Naa. Malagit mo. Ay, sorry ako. Malagit mo, hindi grade 1 tayo. Isa pa. Nakapuyang namin ka, iti arithmetic. Naa. Malagit mo, hindi grade 1 ta. Sikat ipagkupkupya, di baray. Ah. Mala, suruan na mangki, di baray. Nalpas man na yung kakabsat. May isang istorya. Ang-announce ni Nana Shout Toya. out mga idol watching from Gabaldon, Nueva Ecija. Oh! Si Kumusta Sir ko dito? Raul Dumayas. Uy, Sir Raul. Di na Gabaldon, Nueva Ecija. Ay natatabadong. Saan mo agundawayan ti may sa tao, no anyaman ti pagkapuyan na. Ala sigay! Dinon tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pucloy. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe.
May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ay, nagpugaw sa manin. Thank you, ti pa nag-share. Paki-share yo kay ako. Thank you. Ano mabiit niya ma-monetize. Sagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Dati share na dati mo natin 1,000. So, Ivan. 1,000 na ba yun? Tama na ng kulo. So, ano? One more day. Ay, may tamanan. Sa pakanin jay. Ito iba, dua tamanan day. Ay, tama lang na ito yung transan. Mas na kayo pa. Adan ka ni Eva. Unang patayo at pumasok. Sino ang pinakaunang arkitekto? Kuna na. Arkitekto. Arkitekto. Hello ma'am, Teresita. Ay, Teresita Kalay. Teresita Navarro. Pag ano nga kami ng Teresita. Baka di pag portakan. Teresita. Teresa. Ma'am Teresa. Bobby Lozano, good morning, sir. Rosario Ragasdas, good morning. Marshall Tupas, Bakyawan. Shout out. Nagununi kikang ko. Kabisina na nga natuyang ka na eh, kakabsat. Krug. 6885. Nakapanimid manan, di parintay, di tatawa da, tuya. Kita ma. Ayun. Apay nga inal daw samutan ang nakapanimig ni Kapitan. Unya na. Saan na ko mga ipakita di pa nagpanimid na. Nakababait, na makita na kita tao. Apay kumano makita dagiti tattao, kababain ayat ang panimay. Anya lang nga, iti may bagada. Adaw, ti problema na. Saan nakabailan, nasulbaran, kung kunado na. Ado nga tati problema ni Kapitan. Ay, diyak mo ay, di pa lang aron agit na kapitan, no marigatan. Tas ako, ti sumukat kinkuana. Kabaalam, ti agbali na Kapitan. Ay, kituin na. Kapitan nunle. Kino nagla ka. Siya, diyak kabailan. Wala nga min pa nagtalag mo kanya kay. Kasano kumakabaalam ti agbali na Kapitan? Di mo to pa'y madisiplinaan day tabagay mo. Anya, ay madisiplina mo da. Asawa mo dito. Denggaw. Nagsadot ka. Awan trabaho. Mamartet ka pa'y. Nukas tama bartet ka. Amin amasabat mo. Kayat mo adanugan. Kaya't mo asawan, siya ti problema, di parintay. Kuya, ang kuwanang. Maybe. Maybe this time. Wan maray, panagkunakat problemado ni Kapitan. Manon nga daw ang makikita ka nakapandimid ijay tawad Nadagsen siguro ti problema na anya. Asino kumamot nga mingay, ti saan ang maparikutan? Parikot. Parikot. Nadagsen siguro ti problema na anya. Asino kumamot nga mingay, ti saan nga agparikot? No dagiti ka barangayan, kat saan damot nga agraem kadagiti opisyal da. Ay, no siyak maray. Dakol, ti panagraom ko kada kayo nga opisyalis may. Ni badong ko, adawang babayin da. Panag ko na, iso ti katakelan a problema ni Kapitan. Agasamot nga may, takaritan na ti gulaw. Ay, shout out Ma'am Humita Soriano dita Lower Walayan, Bagulin lang yun. Shout out Sir Ronald Galonate, Ero, shout from ay, shout out lang dancer. Sige, boy, singang Hello, ka. Ma'am. Humita, kumusta po? Nga sila man tito yang. Tawa ng kal. Adaw?
Uy. Anak ko na. Awan nga. Hindi ko magkilan ang problema ni Kapitan. Agasamot nga min nga ay, kaiso ti mangka, ay may sakit. Mangkakaan ka daw iti Trubong pupunti ka kawaya. Oh. Lalo Malaman ko na, iso ti katakkilan ang problema ni Kapitan. Ngamin, mang parnoy iti gulo no kasta amabatag. Ay, day tatidak kala parikot ko itamaray. Sapay awan trabaho na. Kaasimot nga ron niya ko tisong. Parang in. Maya mo Wala na ka dati yung nakapili. Pero laki tayo. 5 miss dati. Ah, 20 plus ikaw, ababog ka naglamis. Sapay awan trabaho na. Hindi na rason dalawa. Ay, mabit lang. Warog! Lalaki kwar. Baka dakar ni ngayon dulo. Sapay day Si kami, may kami. so day isang mo. Lalaki. Bridge 3. Isa mo nga nakasupot sa raba. Mabalin na, karam ko ba? Apay ka. Day kasla jay ano na yun jay Isutaw. anjay popcorn. Jack kahit ti kumita di balay ti gabidad. Dati na. Dabay. Jack kahit si kumita ti balay na kapitan chip. Dabay, may. Kita man ni kapitan ning nakapanimig. Oh, Alam mo kinanggal ka. Nakapaninid mo't akanayaw. dan sa problema na chip. Basta mo ngamin na parekot ka. Panimidak mo iti kasta unay ah. Sakot sana kang panimig. Ha? Tadakas ka nuti at panimig. Nagkunamag kang kamay. Ni tata ba daw? Tataba na. Ay, agul ka. Speaking. Lumabas dito paradaan. Ay, sigurado nga ang gawis mo nanday ta iti shot. Kumbag kumano, iso ti gumatang iti arak. Ay, nagpaiso niya. Makiinom lang may. San agumatang iti ara. Pakpakawan mo't ano siya. Sige. Bas eh. Napangailing sa di kalman paray. Ano, din ni Daki. Ni Uncle na. Mas. Ada ka ng meeting na kagawad. Kaya na-i-release yung 60,000. Oo, gawad ko. Mas daaw, dagiti ka barangayan tayo, Kapitan. Do apay akanayon ka anak panimi di jitawayo. Eh, asin mo ti mas daaw. Ni kaba daw, ni Marituyang. Kan uray siya mat Mas daawak, no apay akanayon ka anak panimi. Mas daaw kayo gaya. Ibagbaga dagiti daduma nga ado kano ti parikot mo. Muklatan no sino ti mangibagbaga. Amo ni pare badong anya. Wan Kapitan, ngem panagkunakat iso ti kagronaan a parikot mo diti barangay tayaw. Iso kaday, Kapitan. Eh, saan mo ta? Kat asino ngay nga raw ti parikot mo, Ay, mabigat yan di bagay ti sa balik. kat ibagam ita kanyak Eh, kwarta ti parikot ko. Agpapada tayo. Kwarta amin ti parikot tayaw. Asino ka di ayat isan nga agparikot iti kwarta kada tayaw. Kaya ada pa sa bali a parikot ko. Ay amok daytan, Kapitan. Awan matiba ko kwarta mapada may. Na, Agpapada tayo kunak tumal. ay, saan aday ta ti parikot ko? Anya ngay nga raw ti parikot mo. Ay, problema nga raw. Nagadumat din ti kwarta. Anya? Problema. Lusan din ti pangigastos. Nagmayagan day ta parikot mo, Kapitan. Kasta ko mamot ti parikot ko. Di kay kayat ko. Ayun. Toy, Ipadawa mo nga rin kanya lalaki. ko. Wala ka malupit. 13 niya. 5. 5. Bridge 5. Maray, amo ko ti problema ni Kapitan. Imbaga na kin kamaray. Won, nagsarita kami di barangay Hulitay. Anya ngay kano ti parikot. Tayo gumatang Di ti paman. ka. Saan? Kaya garaton ano malam. Problema na Ay, kami nagmati tuloy tinaon na. ti kwartada Ay, kanina nagmati mas tuloy. nang. Ay, sus. Nagmayakan ngay deta problema. Uray siya ko ba? Awang nga Basta ko Nasaba lang ang problema. nagtulog yung mga... Ay, Wala, uray wala. siya. Mga- Nagmayakan Nalabas ngay na maadaan iti Sa di problema. ba kami, nagpiksak todo ti sabla. Ay, sugaya Nagilian masaan awan. aron Ay, mo Burgos kita awanan. balay. Nagarbis lang ka, no? Oh. Sabdo mo lang. Bambantayan ng ti kwartada kami kasaan. Siyak nga rin Adan. dumanon no kasta. Tamabalak man umutang iti kwartada. Am-amuda ta kayo na ta. Sabay kitinasaan. Basta kano dagiti tao akla at abumak Ayan, na. wag dati. Nagdit da makalipat. Ah. Kasta na ta.
Siya kumamat ti mas dawan. Likat. Siya gayam ti pa. Lalakay. Mga dating lalaki. Mas dawan. Nakaila ko man. In kuana. In singi Ilan na. naman nga gising dito. Gayon. Sa balik ang Kumamo ko Sa bali, man. Tataya kaya nakatugaw itay ko na. Uy, ay tatayak pa nakatugaw ko na nagayam. Kumamo ti mata. Dayak pa anak katugaw gayam. Nagbit da makalipat. Suma ba si? Ah, kasta nga ta. Siya kumamot ti madan iti problema kas kani kapitan. Da. Ada kagayam di tao say. Di da nadlawkot itayak pa nakatugaw dito nga dengdeng iti istoryayo adwa. Kada ka mga mindita igay. Do kasta nangag mo amain ang nagistoryaan mai. Opo. Di mo si istoryan iti sa bali ginangagmaw. Ay sana mabalingis Ay ko. wunya. Kundi Tagalog. Ay saan ama. Ay dapat ta kuha ng amin ti panagkita no mayat no kasi. Marinsagap grade ka mata ay ko. Di mo si istoryan iti sa bali ginangagmaw. Ay sana mabalin nga istorya ni ti sa balay. Saan ang mabalay? Apay si kakagawad inistorya mo kanina na kuya. Ah? Ay sus, marito yan. Uy, di mo istoryan iti sa bali. Wag. Day tatijak masigurado maray. Siyak nga main, no ada madamag ka. Nasken nga istorya iti sa balay. Ano saan? Jak makaturaw iti rabi ay Gawaan ko na nang istoryakan ka. Ay, sorry. Na-distract di katawag kami. Bagla makaalati ka mo di tulad mo pagkatawa. Dayo ka. Mixing. Yan, mixing. Dama. Badong tuya sa to. Tuyang pa, sa to, kwarog lalaki. Kwarog. balay. Ah. Ano saan? Jak makaturaw iti rabi ay Aluni. Lawlawan ko na nang istoryakan ka. Toy. inumagpay man Wala agpa man. Ay, sus, nao- Feeding in. Apay nalagaw ka nagtumaray. Wag. Ay sus, maabutan ka natin pa. Cut off. Nakita na ka ni Winbors, Jay Lacandola parinting. Ay, thank you. Ay, Winbors. lalaki. Diyan mo na may Ma'am Wayne o Sir Win. Sa nakita na ka Lacandola, pa hindi mo pinansin ka no pa rin. Ako maganda mo. Baka taga tuding. Badaw. Oh! Badaw. Badaw. Ayan mau. Ada ka nakatugaw dito sa alas. Sang wala lang nga din, pero ka nakpalamay. Adda na damag ko kini kumarik akwanan. Ah. Isaw ti umay ko istoryaan kan ka. Kaita ka manin. Mag-istorya ka manin ako nakaw. Yak kaya tadang ganda itang istorya ang tuyang, no sana pudpud daw. Ah, may sabay. Kan sa mo na yun na. Di may. Yak kaya Oy. tadang ganda itang istorya ang tuyang, no Oy, sana kuya. pudpud daw. Denggampay ngamin nga umuna Ay sanay, sana nga interesado. Amaw, nanya ti parikot ni Kapitan. Kwarta. Ay, papada tayo na, iti parikot. Parikot na di kinaadaw ti kwartada. Saan da nga amaw, no kasanuda ka no agastusan. Dahil tati parikot na. Day tamo, timbaga ni Marikwanan. Ama sabay. Raul Dumayas watching. Ay, Kubitas mo yan. Roy Viduya, shout out dita San Agustin East, Agulaw yun. Kanuda ka no Roy Viduya. agastusan. Dahil tati Shout out Ma'am parikot Bimay. na. Day tamo, timbaga ni Marikwanan. Ay, mapankunto mga bisitahan na ta kumpare. Kasapulan na ti balakad ko kay. Na, itatanadamag mo nga do ti kwartana. Mapan mo bisitahan, nabalakadan. Virginia Mamangon, hi Lalaki. Tuyang, Nanamanang. Lalaki. Maris Salcedo, Lalaki kwar. watching from Kuwait. Chip, ada kayo kung ibaga kang ka. Ganun. Ada sa ibaga. Na, luklukon na kasama eh. Saan, Chip? Talaga nga kaya kung mag-istoryahan dito. Kat istorya mo na. Ay, saan? Abay, Agungan ni Kagawad ko na. Binilin na, kadyak ka naman balin nga istoryahan iti sa balay. basta.
Makita, dagiti muscles ka. Apay dagiti muscles mo. Kaya naksamot ka na bitugan, Chef. Ay, lipakan na ka day. Wanay. Sige, istorya ko. Tirugay, may tirugay. Ay, kampay iday. Kapay akampay iday. Kahit mo sawain, ada idi napasama ka istoryaan. Saan, Chef? Kahit apay nga da kampay idi na. Unang nga irugay. Ay, saan mo nga irugay? Basta istorya mo. Direct to the point. Sige, tengalatan. Banin. Banin. Ay, Ay, ada ti ko na. Ocho. Ada ba? Ocho. gaso na. Ah, dito yung kuman di screen mo. Ay, ibaliktad mo. Voice. Ay, wan. Kapay nga adu ti tao nakabuya. Ada kwarog na kayo. Ah, naka makapili. Please, Makapili pila pare. Entay. Apay ang nagadumot ng titao di taruan. Di ba? Kapay. Nakapila damutan. Sige, pila tayo. Umuna ang nakapila ni kumpare. Abadaw. Natipilpilaan daw. Ay. Uy. Ikakasarita ida. Dinakman Ay, natipilpilaan nyo paray. Ay, sana ka makipilpila pare. Kung may kabisitaan. Yakmanan mo na dito kabaranggayan, no? Apay nga may danag pila. Ay, natipilpilaan nyo. Umay kami dumawat iti kwartam, kapitan! Nakabagming kami nga doon ti kwartam, katay ito ti problema! Uy, nagpisa ka. Imbagatan ti problema da pare. Papagnaim dak! Naglisi kayo kapagnaim! Ay, may sabot na ito ako arog. Apay ay ako arog. Umayak dumawat iti ato a kwarta mangkal. Kastamot lang ti kaya't kung ay magaking ka pare. Ay, agawid kayo. Tadyak mang iti kwarta. Iti kuray asino man kada kayo. Apay nga angkal. Ano imbagan pare? Atakas tagimimat. Saan ka mo kasta, kapitan? Nangag mo pare. Mangibingay ka mo tahiti kwarta pare. Wanang tuyang. Ano kayo? Ikan na man ti ado Talo ako. ka to. Talo ka to. Nilandok pa yung dati pa. Talo kayo. Kuliklik. Number 9. Maris Salcedo. Hello. Ay, Sino di taga kabanding ya? Taga Lagilyan. uy, nangitikis ka rin. Ay na, Mare. Ang moment no apay asaan ka nga umay makikakarmush. Bato Lagilyan law yun. Makikar. Ayan na nga, Deja Bro. Awan, adadjay. Ay. Inang. Awan ka no. Mare, ang Wala moment bang no gumatambay? apay asaan ka nga umay makikaruba. Uray san mo nga ibaga. Amo milatan. Ang moment nga ado ti kwartayo ka ni kapitan. Kansan mo nga amo ti pangigastusan yaw. Iso nga ati. Ne? Iso nga ati paen nagiti mutsi kay. Mutsawas hiwali yan. Scripted magam dyan naglak. Kado ti kwartayo ka ni kapitan. Kansan nyo nga amo ti pangigastusan yaw. Iso ati maibagak maran. Saan kayo kung mga aging imaw? Ikanda kamay. Pagbibingayan tayo Wala mo na tignan kawawa pa na ngayon, ti kapitan. problema yaw. Da kami laeng ako kumarin ti ibingayam. Saan mo nga ikanda giti daduma? Well, Mare. Manuti itad mo kada kami nga kini Mari Tuyang. Day tagayam ti pampanunutan nyo adwa. Tano saan da kami nga ibingayan? Amo magtiaramidan na. Anya nga iti aramidan nyo. Marik. Ni Marik nga. Mari. Marituanang. Marik. Mabasa na. Aramidan ta Marik. Kuanang. Pwede ka mabasa. Pamuti dali na pare. Baliwa man di kanyak jupit. Mga makuliwan ta kami. Ang aga ng Diyos ba? Naparigat Ay bali tradition man di kami. dito pa no. Baliwa man. Naparigat tradition. Tano saan da kami nga ibingayan? Santuhan na nga ilalakti pati motor ino. Sandok, digdigos ka gamin terapi. Malo, magdirabos ka, mapasa mamata. Day tagayam ti pampanunutan nyo adwa. Tano saan da kami nga ibingayan? Amaw tiaramidan na. Ngay. Anya nga iti aramidan nyo. Ay marikwanang. Anya nga minin di nagtungtungan tang aramidan ta. Nadayamot nagtungtungan ta. Ada. Nagtungtungan talang hindi kalman. Plano ta apa yun? Pagka talaga ito, tato pa rin, nagadugyos daw. Pwede tatunda. Huwag niya tatunda nga nun. Bilib ka mo, milyon Diyos.
Plinano tatayin. Bagak di ay. Plinano tatayin. Ano. Ngay ko, ni mix in emotion. Yan na ganun. Ada! Likaturo. Nagtungtungan talang hindi kalmat. Ni- Plinano tawayon. Ay, awa mo ba lagi ka? Uy, Kano plinano tanga hold upon tani mami banang no saan na tanga ibingayan iti kwartada. Ay, Hindi, ko lang unay mo nakalana din tanday yan, ta nagaramit plano ito. yo. Sarang gulang. Nakamalak mo tanday ta plano, maray. Plano Ay, tadwa. Ayoko ng sardinas. Kapanirpiyaw. Ay, wen, makapadhanag adenggan. Ay, may padamag tukit din tinagan ko akagawat, ahol dapar. Lala, kwar. Saklay. Sablang takpit arena. Siyaw no. Punsyano kano tibado. Siyaw no. Siya ang hangtungki. O niya, che. Nakadawat ka iti kwarta ni Kapitan. Kasi mamati mapandumawa. Sana ka nakatawat. Uray singkaw. Apa di nakainikan ko yun. Ibaon na ka nga. Ginaw itinagkapyan. Ay, barangay yun. Ay, amok tirasaon. Dala na ka man. Ay, siya tulat na mapandumawa tayo. Sigurado nga ikan nakadagaws. Kino naggagatak, che. Uray sa dino ti pangibaunan na kanya. Kaya mapanak adagaws. Naglastok ka nga sasaw. Kaya uray no ibaon na. Nga papanaglampasaw. Iti kalsada. Buwadi. Sa sarita. Buwadi. Tribak tadi Diyos. nasinik ka niyang kul. Pangibaunan na kanya. Kaya mapanak adagaws. Naglastok ka nga sasaw. Uray ibaon na aglampaso di kalsada. Karamidag. Inbad. Bad. Inman. Ting bad. Badungski. Para din awan to. Awit to. Pare. Di ka matlagawi din ni Jebalayo. Nakatugaw ka matlatan dito agdan may. Ay, urayan niya pati bagbagan baray. Sana nga gawin. Apay nga tadi ka mo ilaagawi din ni Jebalayo paray. Nakatugaw ka mo ilatan dito'y agdan mi. Urayan niya pati bagbagan baray. Sana nga gawin. Aking gatinak ibingayan. Iti kwarta. Ay talaga apat yan. Nga ano ti kwarta. Aming kamay. Dahil tatipatsin mi paray. So ngay kanakaw. Tagur uray ni tuyang ko. Iti balay may. Awan ni gatang mi. Iti sidahin mi paray. Igatang iti si Dano no igatang mo iti arak. Ay kita dami dito na paray. Ay, awan maitid ka. Amaw nga ano ti kwarta nga da kanya. Ngayon pundo ti barangay dayjay. Iti subot lang ah. Na. Pundo ti barangay. Anas ka na pagnunumuan. Pagnumaran. Niya mo marami. Makaluto ka lang dito ah. Walang kal. Hampay. Daing. Kaya isa sa ano. Daing ah. Hindi na mo man ah. Ay, ang ko. Pundo iti barangay. Anya di JJ. Ngayon pundo Di ti barangay Di dayjay. ay. Ang ko. Daing ah. Pundo ti barangay. Anas ka na pagnumaran mi mo. Ah. Abu barangay. Na Iso kay kan na kun pare. talaga apag numaran ti bumarangay. Ngayon sana mabalin nga iwaras ko. Jak mabalin ti mangtit iti asinuman. Oh, Ita manday ta kinaimot mo pare. imot ka dyan. Proyekto ti pakausaran da dyan kwarta. Isaw, ti pagnumaran tayo ang bumarangay. Ay, gits ba? Paray. Ay Jack Gates pare. Na, Basta mangtid ka. kahit mo sakit nga ikatanda kung iti kinakapitan ko. Ikatanda lang araw dahil. Makaswanak pa Apay, kaya't mo ang mapasamak dahi ta iti kumparin, parin. Ay sa bagay awan pagbalon ko king ka no may balod ka pare. Makitam Dutch. Kawan to pa si inyo. At dakit maibalon mo kanya ka. Oh, banang kwarong Init ni intay. Malidan. Ilinay na kano Ay, di damdaman. dyan nag-cue nga pa. Nga rice cooker. Paan, gasol lang sa Banang Apa dyan nag-cue nga rice cooker nga? eksaktaw. Nixin. Ano? Ne, Nixin awan. Walid. kwarog. Nakatugaw ka mo't di ta nakapandemid. Nasa gitinagam ko kinyanggay. Apay manin aya. Gumamudawat ako iti kwarta na. Hindi nakinipkan.
Inteng, umay ka man ditoy. Ay, bakit ba? At da ibagbaga ni Kwarog. How are you? Na! Ay, makasagsakit ka ka na ka. Apay ka no, at di mo ikan iti kwarta na. Eh, kwarta talaga yan. Biglang tamang kautang titibul. Sa kapwa! Kala nga tumawat, di na paikan. Atoy. Ay, naglaklako iti ice cream. Ika kumatagan. Ay, wala. Hindi gumata ngay. Kunay ta kwarta mo. Ay, saan? Na, Patak. bain ti mo ilagay ang ti kasapulan na. Agam di mo pala inigkan adagos. Pinagladingit mo pala jay ka anakam. Atoy. Ay, natuyang. Sakto mga nag. Nagmayatay. Alas 12. Ay, gawin ka may pare. Uy, anak pa yung dumakas. Diba? Ano ba? Badaw, itaman pa'y ajak nakita ni Kapitan ang nakapaningibig di tatawad. Nasolbar na siguro, di problema na. Ha? Adan nangigastusan na ijay ado a kwartada? Anak, kwarta na dyan, tuyang. Kwarta ti bumarangay. Kwarta ti barangay. Ay, kwarta ti barangay. Kwarta ti barangay. Sa rin da, para ka naging ti proyekto. Anak, kwarta na dyan, tuyang. Kwarta ti barangay. Usa rin da, para ka naging ti proyekto. Nagkunagan ka? Ni parinting ah. Na kunak man no kwartada. Tahold apon ta kumaida. Ay, di ka lamabay nga, panpanunot iti kasta. Ay katsiyempre tawan gayam kwartada. Ay, nagtrabaho ako. Tapnusan ka, reklamo, ngawan kwartata. Ala, aglisi ka nita. Tindak ang karpintiraw. Ha? Norma Padillo. Good morning. Sir Raul Dumaya, shout out. Yung gana 1990s ka nung nag-start nga buy-buya. Thank you, sir. I-finish tayo pa live kayo. Ganda naman. Ay na, tatabadong. Saan mo nga apalan ti pundo ti barangay? Kasta, agtrabaho kakit di. Tapno maadaan ka, iti kwarta. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Malagpakada ka na natuyang. Hello everyone! Lunch break, kain po muna tayo. May tangarad ti live program may kabsat. Data mo ni Kapitan Inteng nga po. Kapitan hindi ka ba dito? Ni Violito dato, ni Violito. Ni Ayan. Dadyan mo ni Sir Jopar, isa ti technician mo ta. Sir Jopar. Diyan nakaluto na to. Dati man ni Nana Tuyang, Ma'am Teresa Kalay. Ay, Nana Banang, sur. Ada dyan ni Nana. Malilipatan mo dahil. Istay sukat ko ni Tuyang. Ni, okay. Mangantay pa kakabsat. Alay, thank you ti panang tarabay at live tayo. Bye-bye, bye-bye kakabsat. Gusto na ito yung live manan. Lumalam-manan siguro, kabsat. Din